Tulo ka mga lalaking gituuhang hubog ug hay sa drugas ang gisikop na human usa kanila ang mitugan nga gilugos ug gipatay nila ang usa ka grade 7 nga tinun-an didto sa barangay Bulasa, Argao. Ang mga suspect mao sila si Rowino Sarausos, Raymond Albuera ug Elmo Relativo. Ang krimen nasayran human ang mga magtutudlo og classmate sa biktimang si Jezreel Higida na hibong kung nganong wa na musud ang biktima sa ilang klase kagahapon sa buntag. Sa pagpakigsayod sa class advisor sa biktima nga si Glenn Pipito, alas 6 sa buntag pa lang migika na ang biktima sa ilang balay apan wala kini motunga sa ilang klase hangtod na lang nag-alas 9 sa buntag kagahapon. Ang lawas sa biktima napalgan 50 metros gikan sa agianan sa tao.